Matod pa diri nga magatutok kang Hesus nga mao ang magtuugmad o makikingpit sa aton magtuog. So ato masabong igsuon nga sa ato din pagpangalagad igsuon, wala jud tay laing tutukan igsuon. Nga bisan pa dagantag mga problema, mga pagsulay, mga balapian, kaluyahon, kabugdahon igsuon, wala tay laing tutukan igsuon, wala tay laing tuulan dili si Jesus lamang. Ano man kay siya ang maghihigpit, mag-uugmad sa atong pagtuo. Kung wala kita ipagtuos Ginoo igsuon, nga bisan unsay dasmag kanato nga mga pagsulay igsuon, kung wala tay pagtuo sa Dios, dili ta makapangalagad sa Ginoo. Amen. Dili ta makapangalagad sa Ginoo kung wala tay pagtuo sa Dios. Makita nimo igsuon ang mga tao nga mangalagad sa Ginoo, wala pagtuo sa Ginoo, wala na malagad sa Ginoo. Apan kita nga doon na tayo pagtuo kang Kristo, doon na tayo pagmahal sa pulong sa Ginoo igsuon. Kung ni hinungdan igsuon na nangalagad na sa Ginoo, kung ni hinungdan nga kinahanglan tutok ka igsuon. Kung sa mga tao ito pagtutok diya kang Kristo igsuon, kung pasabog na pagtutok igsuon, pagtutok sa mga buluhaton sa Dios. Amen? Mga pagtutok sa mga paniwa, sa mga butang nga langit ito igsuon, dili itong butang nga mga kalibutanon nga mga butang igsuon. Kay kung ang pagpangalagad na ito nga naa di as Ginoo igsuon, kung kini igsuon magapadayon igsuon, haleluya, makalahutay yun tayo igsuon. Ganun man, kay nga itong pagtuo, nagatutok man di as Ginoo, no? Wala kita magatutok kung nagatanaw sa mga butang sa kalibutan. Kay matod pa ni Pablo sa 2 Corinto 4:18, tungod kay kami wala magsudong man sa mga butang nga dili makita, kung dili sa mga butang nga dili makita. Kaya ang mga butang nga makita lumalabay lamang, apan ang mga butang nga dili makita walay katapusan. So mao di hinungdan igsuon nga anong kinahanglan ta mututok di as Ginoo igsuon. Tungod kay sa atong pagpangalagad nagatanaw kita sa mga butang nga wala nato makita. Amen. Kung sa may butang nga wala nato makita, kanang harian sa Dios nga iyang gihandam alang sa iyang mga katawan nga pinili, alang sa mga katawan nga iyang gibalaan, giputni, gilaid gikan sa kalibutan, no? Haleluya, kini kalibutan. Hugaw man ang kalibutan, napuno man sa paghinda sa labog sa sala, manang gusto sa Ginoo igsuon nga diha ta mututok niya. Kay diha ta mututok sa Ginoo, doon na kita'y kapaulayan, doon na kita'y kalauan, doon na kita'y kasiguruhan. Manang gusto sa Ginoo nga sa atong pagpangalagan padayon lang ta sa pagtanaw sa mga butang nga langit. Kaya ang paglaom nga atong nakita, dili tinuod nga paglaom. No, itso may nagalaom sa butang nga iya nakita, nga atong tang-awon jud ang mga butang nga langit. Dili ang mga butang nga yukaton. Kaya ang mga butang nga yukaton lumalabay lamang. Apan kita igsuon, ingon ang pulong sa Ginoo kinahanglan ta mututok siya kang Kristo. Kaya sa atong pagtutok kang Kristo, bisan unsay mga pagsulay, mga pagtayo, mga pulong, mga problema nga buhok sa atong kinabuhi, kung naatay Ginoo, kung naatay Kristo nga gisaligan igsuon, magapadayon ta sa pagpangalagan. Kaya sama kuno ni ang atong pagtuo ipakasama sa usa nagtukod ug balay sa diha nga miabot ang dakong baha igsuon, kay natukod sa maayong pagkatukod igsuon, dili kayo kini matahog, dili kayo kini matayog, kay nganoman natukod man ang iyang pagtuo diya sa Ginoo. Ang iyang pagtuo nga nagatukod diya sa pagtubuhanan ibabaw sa bato, bisan ulog ang mga pagsulay, tungod kay nakatutok siya sa Ginoo, dili kayo siya mao sa igsuon. Muna nga paduol tas Ginoo, no? Paduol tas Ginoo, kay kung moabot kanato ang mga dagkong nga problema igsuon, doon natay Dios nga kaduulan, doon natay Dios nga kadalangpanan. Kay bisan pa si Kristo igsuon sa iyang pagkatawhanong babahin, miantos gayon sa igsuon sa mga kasakit nga miabot sa iyang kinabuhi, sa mga kalisod nga miabot sa iyang kinabuhi. Kay matud pa diri og tungod sa kalipay galing ni Kristo ang mga pag-antos, ibutang siya tubangan sa iyang atubangan, miantos sa krus, no? So may antos ni Kristo sa krus, katong mga paglangsang, mga pag-abugal-bugal, mga pag-BIBI, mga pagduwa sa iyang naong iso, miantos ni Kristo naman, tungod sa iyang nakumbok makanato iso. Sa walay pagsapayan sa pagkamakahulaw, ini sabi nyo dito ang pagkakaulaw iso, no? Pero wala kinig sapayan sa Ginoo, apan karon iso nagpalipayon si Kristo, diin siya naglingkod sa tuong trono sa Dios. Dunay pinakanindot igsuon, kagihatagan
alagad tagpulong sa Dios nga diin awato nato ang mga pag-antos ni Kristo. No, kung dunay mga pagsulay igsoon, kainom lang ta, antos lang ta igsoon, no? Sa mga doon naman tayo mga problema, kaluyahon, kaluyahon, padayon lang ta, no? Sa atong pag-alagad sa Ginoo. Ano man, kay luyon ni ining tanang kasakit, doon na usay dakong kalipay igsoon. Kalipay nga way makaagaw igsuon, kalipay nga butang espirituhanon nga dili jud nimo matukip, dili nimo masaysay nga kalipay igsuon. Binis kalibutan mubati tag mga problema, mubati tag mga kaul, mga kasakit apan ingon ang pulong sa Ginoo. Tutok ngadto kay Hesus. Kita tanan igsuon tutok ta, ano man aron kita makabaton og kaluwasan. No? Kaluwasan dili sa material nga bahin, dili kaluwasan diya sa espirituhanon nga bahin. Matod pa sa Isaias 45 kapitulo 22, umutok kamo kanako ug mga luwas kamo, tanan mga kinatunyan sa yuta kay ako mawang Dios ug wala nay lain. Wa yung tilain tutok kanikson sa pagpangalagan, dili ang Dios lamang igsoon. Kay kung tutok ta diya sa Dios, mga luwas kamo. Bisan asa nga kalibutan sa diya duol sila sa Ginoo, makabaton sila og kaluwasan igsoon. Kung pasabot igsoon, kung dili diya tao makaduol sa Ginoo, wala say kaluwasan diya sa Ginoo. Kung igsoon ni kita, lahat kita igsoon, nga nagpakabaton kita grasya sa kaluwasan igsoon. Wa magpasabot igsoon nga nangalagat na igsoon, gitrabaho na ko ang kaluwasan. No, kay matod pa sa igsoon, di na ko nang trabahoan ang kaluwasan. Kaya ang kaluwasan ihatag sa Dios. No, nahatag sa Dios. Pero kining kaluwasan nga ato nabatunan, mo ni bunga igsoon nga makita nga nagabuhat kitang nataro uyon sa kabubuton sa Dios. Kaya ang giharian sa Dios, ang papuyon nito, balaan, puti o pili sa lawayon siya nga tubangan. Kung nakita igsoon, paningkamot patay igsoon. Si Pablo, Filipos 2, versikulo 12, paningkamuti ang inyong kaugalingong kaluwasan, uban ang pagkahadlok o pagkuhan. No? Ato yung likayan, yung igsoon, ang mga buhat na nila makapayungkot sa Ginoo. Kaya kita igsoon, nagatutok man sa butang na langit nun, dili sa mga butang na yutan nun. Malang pa sa Kolosas 3:2, ito mo nga inyong huna-huna, diya sa mga butang na naa sa itaas, kung dili sa mga butang dinhi sa yuta. Kay kamo nangamatay na pagpiha sa Dios, ang inyong kinabuhi na tago na uban kang Kristo. So may kinabuhi nato igsoon sa mga pangalagad. Katong giingon ni Pedro igsoon, ikaw na katong panahon nga niagi sa inyong kinabuhi. Mga pagkudyak ka, mga kailayan, mga usap at igsoon. Mao to ikaw na kato. No? Hallelujah. Kay ikalubong na kita uban diya kang Kristo. Namatay na ang atong daang pagkatao. Muli ingon nga, itumong ang inyong mga hunahuna ito sa butang nga langit mo. Diin si Kristo nagalikod igsoon. Siyang tuong trono sa Dios. Kini pagpangalagan igsoon dili sayon igsoon. Ang pagpangalagan igsoon dili lang ingon nga padasigay igsoon. No? Ang pagpangalagan na usab diya ang kaluyahon. Naa sa diya ang kabugnaon. No? Tukot na igsoon aron makita sa Ginoo kung ang atong pagtuo tinuod ba, ang atong pagpangalagan lahutay ba ta. Amen. Sa may buhat ko na ito, aron mo lahutay ta. Simple na yun kayo, upadayon. Amen? Upadayon yun. Kaya kung di ta makapadayon, may ikot na sa gisulti sa Hebreano kapitulo 10, versikulo 39. Kung ang akong katawhan magkinabuhi sa pagtuo, mabuhi siya. Apan kung ugali, dili siya magpadayon. Ang akong kalag, dili malipay. Kung pasabot igsoon, kaya dili kong padayon, disibog igsoon mo. Disibog, dili malipay ang Diyos. Dili magali malipay ko ng gusto igsoon, dili ka kita sa mga igsoon kung sa mga Diyos igsoon. Mga iingon na ba ng kasulatan? Sa Mateo 11, versikulo 28, ngadtos 31, gumuhol kamo kanako, kamo tanan, ikapuyan o ibuglayan, kay papahulayon. Isangon ninyo ang akong yugo ug pagtuon kamo gikan kanako, kay ako maakob sa kasing-kasing ug mapilupsanon ug makakaplag ang inyo kagasto. Diya di ta mo duol sa Ginoo, diya ta mo tutok igsoon, kay diya sa Ginoo una kitay paglaom. Amen. Una kitay kasiguruan, no? Mawala tay kabalakan igsoon kung naa ta sa Ginoo. Kay kung wa ta sa Ginoo igsoon, ang kinabuhi sa tao igsoon, hasta yung mahita igsoon, hasta yung patod pa nila ngit-ngit pa sa kita igsoon, no? Mao na nga aron dili mahimong ngit-ngit ang atong kinabuhi igsoon.
ato dawaton ang Ginoo. Ato bang ikinabuhi ang Dios sulod sa atong kasing-kasing. Kay si Kristo mao atong kahayag. Matod pa sa Juan kapitulo 8 bersikulo 12. Nga matod pa niya, ako ang kahayag sa kalibutan. Nga bisan kinsa mosulod kanako, dili na gyud maglakaw sa kingit. Unsa man ang kangit-ngit? Mga buhat na dili maayo. Unsa man ang kahayag? Mga buhat nga maayo at tubangan sa Dios. Kung naigsuon nga kadayon lang tayo igsuon. Kay si Kristo mao ang magturuan o paghigpit sa atong pagtuo. Dili ta mahigpit igsuon sa mga butang sa kalibutan. Ang kalibutan maghatag nga nagkalipay pero temporary na igsuon. Dili yun magapadayon. Dili masama si Ginoo nga maghatag og kalipay kinabuhing walay katapusan. Amen. Muna ihatag sa Dios, iganti sa Dios sa matag usa nga magmadaogod, sa matag usa nga ipadayon sa pag-alagad, sa matag usa nga nibuog sa pulong si Ginoo. Muna kita igsuon, taliwala sa daghang mga problema, ang puso nato igsuon. Taliwala sa daghang kalisod, wantos na igsuon. Kay matod pa sa balaan kasulatan, Santiago kapitulo 1 bersikulo 12, bulahan ang tao nga moantos sa mga pagsulay. Kay human siya makaantos sa mga pagsulay, madawat niya ang puro. Kay gadto kanila nga nahigugma kaniya. Antos lang ta igsuon. Nga bisan sa atong kagamay igsuon, antos lang ta. Hindi man magtanaw ang Dios sa kagamay. Ang iyang gitanaw, kada bang matinod-anon nga nangalagat gadto kaniya. Kadto bang nilahutay yun sa pagsimba. Nilahutay sa pagpangalagat. Dili ato pagpangalagat. Dili naman kay sugod ra sa pirmiro. Kung dili ato pagpangalagat, kadto yun is katangusang titik sa atong kinabuhi. Anto magbukan nagpuluso ba? Kunay sa pagpala kumpanya, kunay kontrata. Ang kontrata na ito isuon sa atong pagpangalagat. Kung ito nagkitawas, itawag kong kamatayon isuon. No? Hallelujah. Kung nakita isuon, padayon lang tambag sa pulong sa Ginoo. Ang padayon hangtod sa katapusan mamaluwas. Ato padayon igsuon, kasabot ang walang mulahutay, ang walang padayon dili maluwas. Amen. Si Kristo may namulong ana. Sa Mateo 24:17, ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Una ang pagpangalagad igsuon, kinahanglan yun ato ini ipadayon. Kinahanglan nato ilahutay ang atong pagpangalagan. Matod pa ni Pablo nga sa akong kaugalingon wala ko isipan nga nagapot ko na gini. Dili ko sa lamang kabutang ang akong ginahimo. Ginakilimtan ko ang hagi ug nagadasdas ako paingon sa una. Mao ang langit kong pagtawag siya ng Jesus. Naging sa Pilipos kapitulo 3 kay na bersikulo 12. Kadili ko nga nakabot ko na kini, muna higpit na ako, lunuha, inaagpas ko kini. Aron mahimong akong kaugalingon, sanglit nahimong naman ako ni Kristo nga iyang kaugalingon. Mga igsoon, wala ko isipa, nga kini nahimong ko ng akong kaugalingon. Inuod ko sa kabutang nga akong ibuhat, o kini, ikalimtan ko ang nangakita, o nagdasdas akong paingon sa unahan. Nagapadayon, ingon nga dauganan ngadto sa maong langit tong pagtawag ni Ginoo Hesus sa langit tong pagtawag munang igsuon ni Pablo wala jud niya panganti sa iyang kaugalingon nga nakabot na jud niya ang kinabuhi walay katapusan dili usa lamang ang iyang himo didasdas siya paingon sa unahan nilahutay sa pagpangalagad nagputlay sa bulahaton sa Dios ganuman pinasayod siya niya pinaagi na ng tanan igsuon sa iyang mga kalisod kay niagi sa kinabuhi dunay kinabuhing walay katapusan. Kung igsuon kita igsuon padayon lang ta no dili ta ingon nga sama basikupon nga gituslitan ning silaob igsuon grabe silaob pag taon-taon igsuon napalo ug namatay dili ta inana ang atong pag-alagad sa Ginoo bahala hinay ang atong pag-alagad sama daw sa bao apan nagapadayon igsuon dili sama sa rabit igsuon nga nisutoy og dagan pag kantaw niya sa unahan buha pang bao gakamang pa galisod pa haleluya ngadto sa punuan dito nagaruay nagtulog-tulog duwa siya kabalo igsuon nga sa iya pagtulog-tulog nalabyan na lang siya sa bao igsuon ug ang bao nakadaog yun sa finishing line abot yun haleluya dili unta sama ang atong pag-alagad sama sa rabit igsuon ang atong pag-alagad ingon nga bahala hinay basta nilahutay bahala hinay basta nagapadayon no
Pahalag gamay, aban, nagpadayon diya sa pagpangalagad sa unang igsoon, ang pulong sa Dios, dili mo labay kawang, mahimo kining gabay sa pagpangalagad, samtang kita nagapaabot sa pagbalik sa Ginoo. Uy, pataako man sa sugaton, o ang pagbalik usap sa Ginoo, makaplagan kung tatan niya nga walay buling man sa kuno, atubangan nga ito kaniya. Kaya sa Dibuhanon, Kapitulo 9, may 18, nga si Kristo mubalik sa makausa, dili pagkuha, labot sa sada, kung dili niadtong nagapaabot nga mahipiton ngayon, hinamon ngayon siya pagbalik. Muna salamat sa Ginoo igsoon, ang pulong sa Dios naghatag ka na itong kalikon kadasig, dili mo labing kawang, nga doon himaya ako ibalik sa